Mga istoryang puno sa grasya ug kamatuoran kini ang Storyahe! Storyahe. Mga istoryang puno sa grasya o kamatuoran and kini ang istorya. Whoa! Another episode nga makahatag natog encouragement. Di lang encouragement, strengthening sa atong mga calling o daghay mga possible nga nindot nga mga opinion, ideas or revelation, guidance nga ibubo sa Holy Spirit through sa atong mga guest. And of course, kung honest lang pud ta, tan-aw nato karon sa ato ang palibot, medyo apiki gyud ang panahon, no? Ang uban nag-ingon nga uncertainties daghan kaayo, ang uban nag-ingon nga perilous ang time, evil ang time, para pod sa kuha pressured kaayo pod ang time karon. Mao na nga it's good nga naatay Bisaya Christian Podcast sama sa istoryahe nga makahatag og dugang kadasig og pagtulun-an especially sa mga magtotoo. So kung ikaw nag-desire nga daghang kay makatunan o mo-grow pa jud ka sa gugma sa Ginoo, I believe kining episode is para gid sa imo. Sa walay lipod-lipod, ako'y pailahila sa inyo ang ako ang mga banggiitan kaayo nga guest karon, mga artistahin gid ni sila. Kasagara mo gud murag ako gyud murag gwapo pero karon wala na gyud ko. Murag third place na lang jud ko. Walay lain una si Pastor Jim Alibio sa River of Life, Iligan, and Pastor Fred sa Bible Bap Suarez. Pastor Fred Obina. Kumusta ba mo? Greetings sa siguro ta. Kumusta? Salamat, Kumusta? salamat kayo, Pastor James, sa imong pag-invite ka namo, no? Matod pa sa atong mga kauban diri nga. Mm. Murag kami ang pinakauna nga, Mm. murag nahimo nga outside sa my home Mm. church nga Mm. nahimong guest aning ato ang maayo kaayo nga ano sa pangalan ni? Istoryahe Storyahe podcast. Storyahe Podcast. Salamat kayo sa opportunity. Yeah. It's a pleasure to be here. You're welcome. Pastor Fred. Mayong gabi sa tanan, mayong gabi my home church o sa inyong pastor dinhi nga si Pastor James Conato. It's a pleasure to be here and to be part of this podcast, and we thank the Lord for giving this podcast nga mahimong blessing sa nagkalain-laing viewers, audience, listeners sa tibuok Pilipinas, labi na ang Iligan City, o kini moadto pa gyud ni sa layong dapit. Uy, Oh, amen. so Amen, amen. gumikan kay i-share man ni nato. O i-share ni sa atong mga kaigsuonan. So pastor ko sa Bible Baptist Church sa Barangay Suarez, niya kauban sa akong mga amigo dinhi, Pastor James Alibio ug Pastor James Cunato. Kami magingon nga padayon lang mo nga makig-uban namo dinhi ini nga podcast og kanunay nga mag-follow ini nga podcast tungod kay pinaagi dinhi ipadayag sa Dios sa inyuha matag usa ang grasya ug kamatuoran sa Dios. Daghang salamat Hallelujah. may gabi sa tanan. Amen, amen. Grabe, mura season naman kayo niya itong kauban. Ay, Naulaw ko. season naman kayo. Bro, wala. Gracias Ginoo. Mayo, Kay, mayo, mayo, ikaw, mayo. Pastor Jim, nag-anak na ka, wala kay Mura, liyok-liyok. mura kong nakuan, mura kong naulaw. Anyway, kaning atong episode karon, atong conversation, it's not about perfection, Yes. but it's about real leadership Yeah. nga gigamit sa Ginoo ba. Kay kung ato magong tan-awon, prangka pagkaistorya, naatay mga simbahan, naatay pamilya, naa siguro tay mga negosyo, naatay mga trabaho. So, daghan tay giatiman Yeah. nya naa pa gyud dako-dako nga problema sa globally kaning Yes. gubat karon. Mo na nga ato sigurong tawagon kini nga episode nga shepherding in crisis. Wow. Or other kuha nato, pastor as shepherd in hard times. Yeah. So before na to, paminaw ng ilaang mga nindot kaayo nga mga revelation, kini nga episode is brought to us by the Orange Video Prod. Nag-offer sila og live production for your events, church services, conferences, concerts, or any corporate events. You can call them at 0916-102-7267. The Orange Video Prod, we don't just go live, we make it legendary. Wow. Okay, Very good. so karon mao na ni. Unsaon pag-lead sa church kung ang mga tao puno sa kahadlok, maybe stress sila or struggling sila mentally, financially, emotionally? As a pastor, di lang mo pastor, pero you are the senior pastor sa inyong mga local Yes. churches. Amen, amen. Unsaon man na pag-lead ninyo sa simbahan?
Kinsay una gusto mo? Si Pastor Fred may muna. Pastor Fred, murag ikaw gyud mo. Murag magsunod-sunod gyud mi sa imo karon. So, thank you for that question, Pastor Mm. James Cunato. Balik yun ta sa balik ta sa calling sa Ginoo. Mm. We are living in God's economy. Mm. Pasabot nga sorry. Bisan unsay mahitabo sa dagan sa kalibutan, ang Dios man mo'y nagsaad nato. Mingon siya, I will never leave you nor forsake you. Mm. So he called us in the ministry and we thank God for that that he called us in the ministry. Therefore, siya ang mangitag pamaagi pod nga makapadayon ta sa buluhaton despite sa bisan unsa nga crisis nga maagian nato sa kinabuhi. Kay ang iyang grasya Mm. supisyente kaayo nga mo provide sa tanan nato nga mga gikinahanglan. Mm. And kung moadto ta didto sa part sa mga members, ipakita gyud nato sa ila ha, encourage nato sila tungod kay we are living in a world nga full of crisis. So balik gihapon ta sa Biblia, ingon ang Bible, by faith, we are Mm. living by faith. Kung moduol ta si Ginoo, we need to come to him by faith and we need to believe who he was. Dayon atong saligan nga encourage na itong mga member nga mupadayon sila sa pagsalig diha sa Ginoo because it is true faith nga do natay kadaugan sa ato ang kinabuhi. So we need to go back, we need to always go back to the basic of our Christian living Wow. nga kanang nang living by faith. Mm. So we are living in God's economy. It means it is God who will sustain us despite lot of crisis that Mm. will come to our ways. So ingon niya na ang ako ang So balik nakitaan. balik Balik gyud ta, sa balik ta. kanang gitawag na the basic nga Nga, sa pulong sa Ginoo, yes, tawag sa Ginoo. Ikaw, Mm. Pastor Jim, Daddy Jim, unsa man Mm. nimo pag-lead ang imong church? Glory to God, no, for His grace that has sustained us. Mm. Especially, leadership will be tested, really will be tested during Mm. crisis. Mm. Before I will go to the concept of being a pastor in the church, Mm. I have also experienced crisis during Basyang. Mm. Na Ay, mahaan oo, mi. na And then, Napil naapil mo ako din lang dinhi, eh. oh. ako lang ma-remember ba ang nahitabo ato nga crisis ba and how I respond Mm. to it. Because ang nahitabo mo to di na kuan to na grabe nga kanang kanang itong unexpected kayo ang event Mm. ba. 11 PM, ako pang gikuha ako ang members sa church, gikuha na ko silang balay, Mm. nga dala na ko hotel. Nga sige ko ingon sa mga members nga katong duaplin og mga suba ha, magkuan na ta ha, Mm. mag-evacuate na. Nya then wala jud ko natulog kay mag-wait ko nga basig na i-member nga ato ang ikuan ba, Na-rescue, atong rescue. i-rescue. Kay Pero ready kadyan man lang, ta na daplin ka sa suba. dili, layo ra mi suba. Layo na Nara kay man suba. midapit diri sa Pero Globe. naigo mo. Wala jud ko na-expect ana. Mao na yung Okay. nahitabo ani. Nya mo to nga tingala sila nga ang ang pastor nga nagsiingon nga panglikas na mo kay basin og kuan. Nag-post naman sa Facebook nga rescue us. na nasa second floor ang Ikaw kuan. na karon ang nangayo. Nangayo Tabang. nag-rescue. Basta na nilang kataran-taron. So, Mm. ang nahitabo karon na ay grabe ang flash flood. Dali ra kaayo siya. Una na akong gipagawa sa ako ang baby and then ang akong magulang si Althea. Mm. Gipakugos ako sa guy nga dili gid ako kaila. Mm. Pero salamat sa Ginoo no kay pagbalik ko Pero dako mga dili. silingan ra to, ah. Oo, mga Mm. kuan dito sa community ra. Na ako'y kining mga pagbalik nako naa na dito yung mga kuan, mga taga fire inana nga likas mga Mm. tao. Mm. Siya nga, "Sir, ayo nagbadayon diri sir kay taas na kaayo." Nya ako Mm. mag-ina na si Lucas na si Mm. Hani na panabilin pa Tuwa didto. pa didto. So dapat jud ko moadto. So taga diri na ang tubig Uy, ato nga lawom na time gyud eh, na kay. nadto sa Lawom na. kuan. Na nako di sa Lawom na may gyud eh. moss bitaw ako nagkuan ako sa kilid diha na ako mga samad gali ato after ato. Abot ito sa balay nanay nahitabo ding. So nanay mga kung naka sa crisis ba no, grabe gyud. Ang una gyud nga mo rise up sa atoa kay nga atoa yung ampo gyud mo yung pinaka Amen, amen, amen. grabe gyud nga mo rise up panahon gyud sa crisis. Mao gyud siya ang grabe gyud nga mo grabe gyud ang kuan. Ang fear ba? Fear kay nagkurog ang akong unod. Mm. Pero wala na ako gipahalata sa ako ang mga kauban sa family kay sila tanan nagtan-aw man sa atoa kay ako Mm. man ang Oh, head ikaw of the man ang family. leader So ang gud. ilaha karong tan-aw inana naagi
kung mura ko atong mag-shock or I don't know what to do, ang mahitabo ato, sila po mismo, mga Base taranta na magpanig sila. po sila. So nag-chill gyud ko ato pero ako yung gipugnan gyud, Lord give me strength Lord God in this situation. And then salamat lang ko sa Ginoo no kay ning hupa ning kuan siya panahon mga 2 AM siguro nag-stop og saka ang kuan ang water Pero naara mo sa taas. namin sa taas bulhang na akong kaysa may just in case nga mo taas pa gyud siya. Pero ang idea na ba nga dili bigud dali makita nimo nga dili ba na suba niya Mm, mokalidag sa kanya oo, taga hapit na sa oo. imong dughan. Pero Lawom lapas na na kay sa na. tao. Lapas na sa Lapas tao. na sa tao sa mua. Kuha na gid siya ning lapas na gid siya ba sa first floor, ning lapas na So siya. naa dito ang fear, ang Naa gid ang fear, magpanik ka didto. Pero uncertainty. pero ang imong gibuhat nag-ampo gyud mo ka. Ana gyud. Basi nakalimot Grabe, nga ampo ba? grabe. Akong asawa, grabe yung ampo. Pero dila na ako Oo ba? makita nga kita di as a leader ba nga dili gid di ay malikayan nga sa leadership, dili Mm. malikayan nga panahon sa crisis nga moabot yun ang kadlok sa tuang kasing-kasing. Mm. Yes. Pero dili siya mag-overcome sa tuwa. Kay kabalo man ta nga namo gitay pabor diha sa Ginoo Mm. na matod pagaling nimo di nga ang kining istoryahe kanang nga kuan diri Mm. nga it's all about the fifth na siya nga Letter sa Hebrew, akong it gi-check means gali the karon grace of God. akong gi-check kay kini mong Psalms 119 Mm. kumpleto na siya sa Hebrew Mm. sa 22 alphabet sa Hebrew man. Mm. So naman na no naka-divide man na Mm. 8 verses each. Mm. So naa na siya kuan nito mga tama gid bitaw akong gibasa karon ba tama imong giingon. Mm. But anyway, karon nga crisis, ang atong himuon ako as a pastor, you have to stand, especially as a pastor no sa church, we have to stand in the word of God and we have to be bold more enough in prayer. And no matter what is happening in our world today, maybe naagi crisis ang kalibutan, Mm. but we'll be like the Israelites during the famine in Egypt that they are Mm. living in the land of Goshen. Dili gid pasagdan sa Ginoo ang iyang mga katawhan, Amen, amen. especially karon na nga generation nga hapit na mobalik ang ato ang Ginoo. Mao Right, ginay amen. ako ang karon nga panahon ang ato ang messages karon is filled with hope. Mm. Ang uban kay naay fear, but the church naatay gitawag nato nga excitement because Correct, it's correct. like a brosya ko ani ba brosya kini bitong hapit na mga anak ba it's like sa Mm. Matthew Birth chapter 24 the pains. birth pains sa Labor. pag-labor sa akong asawa pangutan-on man ka pilang interval Mm. 30 every 30 minutes. Mm. Pag maabot na lang every 5 minutes, hapit na gyud na Hapit siya na gyud na. manganak. Mm. Karon nakita na to ang mga signs sa pagbalik sa Ginoo makaingon kita nga successive na kaayo. Na Mm. earthquakes, na famine, na Mm. war. Mm. And then this is very successive. Kung maingon tag birth pains, ang iyahang intervals kay dugol na kaayo. Wow. So naa ni siya hope kay ang pag-abot sa to ang Ginoo, duhara ni siya kabuk. Naay fear sa Mm. kalibutan, pero naay excitement sa church nga mga anak Mm. sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Pastor Amen. Fred, wala ko kabalo nga namre tay theologian ka ba? Eschatology teacher. Mao gani, Praise mao the Lord. gani. Amen, glory to Amen. God. Ato yung gisulti. Makita nimo bang signs ba nga Yes. wala dili ako dili ang ko Dili sensationalist nakuha ba? na ko na sa imong hadi Mao sa ba? Blessed Hope. Ikaw Ah. ikaw bitaw diha ikaw ba nagtudloan Di ang na. idea mo gud na kanang sensationalist ba nga unsay naa sa news murag gina big deal dayon. Mo na nga magpanic. Ma-out of context na dayon. Ang ato nga yes na nang hitabo karon nga di gud maayo pero ang atong foundation ang ato ang gistan dapat tunog gyud sa Amen. sa word ni Lord. Amen, amen. So mo na nga kanang giingon nimo nga literal kito mo giingon nga nag-lead ka pero sa tinuod lang sa imong sulod kuyawan jud pud ka. Amen, amen, amen. Mo na nga as a pastor sa usa ka church dili ta exempted sa gitawag og kaluyahon. Yes. Nakasuway ba ka na nga nakahidlak ba siguro ka or naglibog na ka or mo quit na ko ani nabay nga na pud sa imo sa ministry nga point of view. Dunay daghang gitawag og challenges sa leadership or sa personal nato Mm. nga leadership diha sa atong family. O kung nakit-an Pastor James, kining kun ni-grow man gyud ta sa ato ang Bible reading, gi-absorb nato ang substance sa ato ang nakatunan sa Bible, nagtuo ko nga doon gyud panahon nga sulayan na ang atong mga nakatunan sa Biblia. Ug maupod na ang panahon nga atong i-apply ang ato ang mga nakatunan sa pulong sa Ginoo. Ang nakit-an nako sa realidad sa ato ang kinabuhi is
ang pagtuo, it's not the absence of Absent. fear. Mm. Oo. So in faith, wala ta mag-ingon nga walay absence of fear. Naa gyud ang fear. Ang kuyaw lang diha kung naa ang fear, unya absent ang faith. Mm. Mm. So, Na faith Mao na na na. nga modako ang mao fear. nay lisod. Mm. O mao na nga encourage lang Pero nako. possible ba na Mm. pastor nga bisan pag atoy butang nga known ta nga nasa Bible, nagayog Oo. Bible, nag-study, nasa simbahan, pero usahay mo mawala gyud Yes, ang yes, kuan. yes. Naa gyud nang naa siya kay Pero nakasuway ka na. nakasulay ta nga kana bang mao lagi na pero dili gyud ta Pero nakasuway ka mm. pastor nga murag di man gyud siguro pastor ko murag sakto ba ni na or straight na gyud ka nga pastor ka, gitawag ka sa Ginoo or naabot ka ng tinuod kay at least ba Yes, yes. niabot ba Sa sa imo kay para sa imo di taga diri ang hawak. Lord, Mm. pastor ba ko nga paano pastor? Ana gali pwede may ana biya ang nahitabo. So Oo. wala pa ka kanahon ana. Sige po. Ano Sige, sa sige, si Pastor Pastor Fred sa. Bina? sa ako ang nahitabo man gud sa ako ang while I was student in MSU Marawi Mm. na murag nahurot na ang ako ang tanang kabuang ba. Okay, Mm. okay. Oh, nahurot na tanan akong kuan Karon all unya out na. pagtawag sa Ginoo sa ako na in love ko gayog basag Bible, nakakat-on ko unya ang Ginoo man mo'y nagtawag nato. So pag-abot sa mga challenges, mura ba og naana sa ako ang hunahunag kasing-kasing kabahin na ni siya, part na ni siya Part na sa gyud siya sa wala kinabuhi pod. wala mo sangko sa akong panghuna-una nga kanang mo quit sa Mo quit no. ministry, mobiya. Kay para nako manggod, ang kalipay nga akong nabatunan sa dihang nakakaplag ko ni Kristo Jesus. Nahimo siyang dakong kadaugan sa akong Mm. kinabuhi ba. Mm. Ug mo'y nag-fuel sa ako ang pag-alagad niya Until now. nga mupadayon gyud kay karon man gud nga panahon we need strong leaders Mm. nga mobarog bisan unsa pa ang maagian sa kinabuhi. So laylay man nun tagsukod sa pagtuo, so para nako naay mga panahon nga makahuna-huna ta pero wala gyud ta makahuna-huna og Mm. undang. Mm. Maluya ta, Mm. hunong lang pahulay, dayon padayon, ana lang. Amen. So moray akong nakuan Pastor James. So Mo'y kung akong moabot na nga time nga nahadlok ka, nabalaka ka, naglibog ka, sa inyong gipang istorya gawas nga magampo ta manawag sa Ginoo, salig siyang pulong, mopadayon lang gyud ta. yes, Mm. padayon, no. Murag ang atong hunahuna, murag kagibapon ta pero padayon lang gyapon Yes, sa journey kay once mohunong na, wala basin nay kung kuan tugutan man gud nato nga maingana ang dagan sa atoang leadership. Ang tan-awon nga example man gud sa mga young people kita. kita. Mm. So dili siya pwede sa atong panahon mahitabo nga manghunong ta gumikan kay uban ra ba nato mga kauban Pastor James kanang gipang-promote na sa Ginoo. Mm. So Oo, oh, mo napuna na sila. mao gani. Nang kita nga mga batan-on karon labi na natong mga tulo, salamat sa Ginoo tagaan pa gyud Amen, kag amen, amen. gracias Amen kayo, Ginoo sa amen. kagwapo. Mm. Wala Pastor James Alibio tanaw murag si Mm. Superman. Oh, Oh. pagtangtango na, murag si Grabe, Clark Superman. Kent. Bitaw kana lang akong makuan sa mga challenges nato Mm. sa personal nato ba. So salamat kay Pastor James. Alright. So nakoy basahon diri Okay. nga sani nga verse regarding sa shepherding ba kay atong Mm. nahisgutan karon shepherding in crisis. Mm. Yes. Nagpastor ka, pastoring nga naa ka sa apiki. Labi mo gud i-pastor kung okay Okay tanan. kayo. Oo. Nya how about wala gid tanan. Mm. So nay verse diri nga sa John chapter 10. Basahon ako ni pastors and then mga ikog unsa inyong takeaways ani. Ningon si Jesus. Ningon siya nga truly truly I say to you, I am the door of the sheep. Mm. And then verse 9, maambak ko, niya pa siya, I am the door. If anyone enters by me, he will be saved Mm. and will go in and out and find pasture. Mm. This is John chapter 10. And then maambak na po ko sa verse 11, niya pa siya, I am the good shepherd. Mm. And the good shepherd lays down his life for the sheep. Yes. And then niambak ko sa 14, niya siya, I am the good shepherd. Again, kabantay mo, duha ka I am the Yes, door, and then napoy duha ka I am the good shepherd. Mm. Sa verse 14, I am the good shepherd. I know my own, Mm. and my own know me. Mm. Just as the Father knows me, and I know the Father, and I lay down my life for the sheep. Mm.
and I have other sheep that are not of this fold. I must bring them also, Yes. and they will listen to my voice, so there will be one flock and one shepherd. Mm. Kabantay mo nag-ambak-amba ko. Kaya nga akong gipang-ambakan man gud. Kay pag ingon niya, I am the door, ang sunod ana nga akong escape ningon siya, all who come before me are thieves and Mm. robbers. Mm. Mm. But the sheep, man, it's a good news, did Mm. not listen to them. Mm. Mm. Yan na po siya nga, I am the door. Ang gi-escape na kong verse, Pastor, na po siya, the thief comes only to steal and kill and destroy. Mm. But I have come that Understand. they may have life and, have it abundantly. And then katong primero nga, I am the good shepherd, wala na akong ipadayon, niya na siya diri, he who is hired hand and not a shepherd, who does not own the sheep, sees the wolf coming and leaves the sheep and flees, and the wolf snatches them and scatter them. Mm. He flees because he is a hired hand. Mm. Yan, ganyan na itong isgutan, kalisod naman. Oh. So, murag akong nakita diri nga, kung nagpabilin ka, isa na ka dako nga sign that you are not a hired Mm. man. Yes. You are the You are door, you shepherd. are the shepherd. Mm. And then the last one, itong sa I am the good shepherd, the last I am the good shepherd, yan din siya diri nga, ah, I have other sheep that are not of this fold, kay Mm. talking to the Israelites. And I believe nga he's talking about the church, Gentiles. the Mm. Gentiles, kita na. Mm. Ing ani, pastors, shepherding, ang nag-mention siya ang sakto nga door, siya ang sakto Mm. nga good shepherd, pero makabantay ka after sa positive nga declaration, puro negative. Negative. Naay Mm. mga attacks, naay Mm. mga counter, mga fake ba, mga Mm. fake news. Kamo, naa ba na nang hitabo usab sa inyong mga local churches nga I believe you preach the gospel, Mm. Pastor Jim, no? Pastor Alfred nga I believe you preach the good news, pero naay mga counter attacks, mga fake nga Mm. mga doctrinal siguro. Mm. Giunsa man ninyo na pag-handle? First of all, ako sa una. Go. So, each and every one of us, we have no matter, we have a different denomination man gud, no, Mm. and churches. Sa ato apong different church, naatay mga different nga mga doctrines nga Mm. usahay pod naay inyong practices nga wala sa moa, na sa Mm. moa nga wala sa inyo. Pero one thing man gud nga makaingon ta nga unsa mga false doctrine, kay kita man gud nga mga no matter nganong naata karon diri nga pwede ta nag-talk diri kay Mm. naatay in common. Yes. Nga ato yung in common nato together. Kay naman tayo mga uban dito siguro nga murag di kay ta magkasinabot Mm. kay namay lahi nato nga mga sa doctrine kay na hierarchy man gud ano na katong yung base gud nga hell, heaven, saved by grace, we are fallen nature, then saved Mm. by grace, we believe the Bible. Mao man gid murag nag-unite nato Mm. ba nga kung di ka magtuo ani, dili ka pwede ma-appeal sa fold sa Christianity. Siguro sa another level nga naana dito yung mga murag differences nato nga Mm. dili na ko pang-mention. Pero kita kita ani nga pinakaimportante nga mga doctrines nga mo'y nag-unite nato. Mao Mm. nang naata karon diri I think mga sola scriptura isa na sa mga pareha oo, gyud ani. sola scriptura, Mm. no, mao gyud no? O Justification by just faith. by Ginaman faith, ta. mao mao gina. Mao Sa na sa wala nakabalo, oo, lain so tag wala ilay ka na. denominations, no? No matter sa mga listeners karon diri, kami diri si Pastor Fred, si Pastor James, ako lahi mi dili ko may home church pero nag-unite sa ato ang Mm. mga doctrines in which nag-agree ta together. Yes. Mm. Okay? Nag-agree ta together nga namatay si Lord Jesus. Mm. Na mag-agree ta together nga Nabanaw. nabanhaw siya. Oh. Mm. Nag-agree ta together nga mga fallen kita nga mga tao Mm. before Mm. tungod ni Eden ug ni Eve. Mm. Pero nag-agree po ta together nga tungod po sa usa ka tawo, Mm. naluwas mo tanan, di Naman, ba? no? Nag-agree ta together nga naay langit ug naay siguro as a shepherd, we have to look out for this very fundamental nga mga Mm. doctrines kung Mm. mangabot man gud ni siya karon Mm. nga labi na karon nga nga generation. Daghan na kaayo. Karon Daghan na kaayo tungod sa mag-preach. social media, Yes. bisag kinsa mag-preach, Bisag kinsa naman kabantay gid. mo ana. Ngao na nga ato alang yung bantayan no, aside sa ato ang katong second hierarchy sa doctrine nga moingon ta nga natay mga practices sa ato ang church nga
kamo ra pala na nga dapat gyud nga moingon gyud ta sa mga tao, "Hoy, dili na ta, dili ra Mm. ba ta Pentecostal o Mm. Romana ta ba no? Mm. Di ta na, di ba ta baptist Mm. na ta nga kuan Pero nga kitang level." tulo, Pero sure ko kitang tulo, evangelical ta. evangelical man ta, Pareha na pareha kita tang dire, tulo. mag-agree kita together nga Mm. maingon kita nga dili na mao nga doktrina. Nganong ingon man siya nga siya ang Dios Mm. or siya ang Messiah dire sa Gentiles Mm. nga dili man na mao kay isa ra man gyud ang Savior. I am the way, I Mm. am the truth. Mm. Ano ta pa? Mm. I am the life baya Mm. gyud. Oh, Mm. si Ayun Jesus na. ra man jud. So kung nakili mo appear ana siya sa shepherd, Mm. you have to check what we truly believe. Mao ra gyud ato ang panahon gyud permente. Mm. Unsa gyud ato ang gituhuan sa church. Kay the moment nga Kay ko mopalayo ka sa mm, person of Christ, mm. I think diha na makita Yes. nato Diha medyo ta magkaproblema. magkaproblema. Kaya mag-ingon man ko ta di, for example, mingon ta nga, unsaon na to pag kuan karon nga naa day mga false, naa day mga false nga And then unsaon pa nato pagkabalo nga pagkabalo. false? Kay Yes. ngano, Mm. makabalo ta di, kung kabalo tag unsa gid ay ang Mm. first atong question, dili na nga unsa gid ay mangabot ba day na siya. Nganong daghan kayong mga churches o mga members nga madala? Mm. Because we don't know what we believe. Mm. So the question is, ato yung itudlo sa atong mga tao, unsa gid ay ato ang gituhuan na sa Mm. church? So Mm. dapat We have to be natay certain with that. statement Tinuod. of faith. Inana ba? You have to be Pero certain. sa atong gibasa po karon, Pastor Jim, Mm. nay mga timailhan. Number 1, all who come before me are thieves and Mm. robbers. So Mm. kung may kag thieves and robbers, unsa na sila? Unsay mga nature nila? So kung makita nato na sa sulod sa simbahan, Mm. Mm. nga murag pa-scam naman eh. Oo, yes, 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 So yes, I yes. believe murag naagyoy Na something na ay problema gamay. mm. So wala pa ko nag-ingon nga any local churches nga na-undergo og scam, automatic na sila fake. No, Yes. dili man. Mm. Mm. Kadabang mga mali siguro nga desisyon. So Mm. pag naa nagali thieves and robbers pasabot about finances siguro. Mm. So mo na isa sa mga timailhan nga Mm. once based ani nga verse, once ang usa ka simbahan murag money kuan ra Mm. kaayo, Mm. which is importante bigyan ng kwarta. Yes. Kaya di mo Oh. gyud ta makapadayon pug ministry kung walay kwarta. Pero naagi mga selective mga tao or ministers nga kabalo ta nga murag kwarta na gyud ba na nahimo na yung negosyo ba. Yun ang gid siya negosyo. Nya naa pa gyud diri. The thieves comes only to steal and kill and Mm. destroy. Mm. So pag naa nay mga kining SKD, Mm. Mm. murag makaingon na ta nga murag mao na ni, murag Mm. fake news na ni paingon or Mm. nana diri ang I don't know kung sakto ba nga word nga anti Semitism. murag Israel anti-Christ no, Ikaw murag nga. anti na sa Christianity. Mm. So ang last hired, Mm. pasabot walay courage, Mm. mudagan, Mm. wala nag-value Mm. sa church. So kana mo nay based ani sa akong pagsabot easy ra mudagan. Kaya naman wala niya gi-value ang local church or ang body of Christ. Nakoy pwede ko mukuha na nagdi. Mm. Akong gamiton akong papa because my father died last year no. In honor to my father. Sa unang panahon during martial law, magdagan ang tanan og kung kana congressman naman kani barangay kagawad. Ang Mm. first councilor may kapitan. Di Mm. ba inana magid na sa una Sa no. una, Sa una panahon. Ang nahitabo karon during martial law, ang katong nahimong kapitan nga first second councilor sa papa, first councilor may kapitan. Sa Iligan man na? Dili dito sa Davao. Davao. Mindagan to siya parang sa martial law. Mm. Mindagan parang Mm. sa crisis. Ang nahitabo karon si papa may second siya may nahimo nga Mm. kuan. Siya may nahimo nga kapitan dayon. Mm. Oh. So kadato wala gyud siya buhi sa mga tao. So pila siya Katong ka nimbalik to, tuig nga nimbalik hangtod atong kapitan? hangtod Nahuman human martial nga law? term, Ah, human ang okay. terms, pila na kay mga So tuig. naay naglatay nimo nga Ana gyud sa political naagid siya kay permente. si Pastor Fred naamang yun. Naagid na siya. So kamo mga politician mo ako butante ra ko ani. Kato siya nga tao nga ningdagan din. Mao to siya bro maingon ta ba nga wala gid niya na sabtan ba ang role sa leadership. Mm. Ang panahon sa pressure. Mura siya moingon man ta sa higon nga abiya naman ni sa ako ang pay or Mm. yung ano ako Mm. mangibad. Pero ang true nga leader na agid ang nakita ang mga purpose. Correct. Why you are there. Mm. Mura nga Correct. bitaw. Correct. Wow. Sige, mo batin ko Sige. gamay. Oh. Sige, go ahead. Basic sa gibasa ni Pastor James Kunato. Salamat ana. Usa na siya ka pagpakita ba nga ang pag-anhin ni Ginoong Hesus, ang katuyuan gyud is to lay down his life. Mm. Oh. Unya mingon siya dunay mga nag-una nako, mga kawatan man. Mm. Ang pasabot nga
Ang trabaho man gud sa daotan, ang trabaho labi na sa yawa kay siya man gyud ang tinubdan sa kadautan, si Satanas, ang demonyo. Kung imong tan-awon pag-ingon sa Bible, "For all have sinned and come short of the glory of God." Ang Mm. pasabot diha nga ang kinabuhi nato mga tawo naunhan ta sala gyud. So ginakawat sa yawa, ginakawat sa sala ang mga Diosnon nga hiyas nga naa nato. Mm. Maingon siya, "The thief cometh not but for to steal, to kill, and to destroy." So mao nay trabaho sa sala gyud sa atong kinabuhi. Mm. Ang respeto sa mga anak, kawaton niya, kuhaon niya para ang pamilya maguba. Pero ang good thing diha man gud gipakita ni Jesus Christ nga dunay paglaom ang tawo diha niya. Dunay paglaom ang tawo sa dihang miabot si Ginoong Hesus nga gi-lay down niya ang iyang life para sa tanan. Diha mapakita ang tinuod nga liderato. Nga ang tinuod nga liderato andam nga mohatag sa iyang kaugalingong kinabuhi para sa iyang mga gihigugma. Unang pag-ingon niya nga ingon siya nga, "But God commendeth His love towards us, in that while we were yet sinners, Christ died for us." Sa book of Mm. Romans chapter 5 verse number 8. Nga diha gipakita ba unsa ka nindot nga dunay leader nga mao si Ginoong Hesus nga ang iyang pagka-leader miresulta ganig kamatayon para sa kadaghanan. Unya kining ni ang mga dili man siguro ta excuse lang ta sa mga tarong gyud pod nga nagpastor, katong dunag gyud gugma sa mga flocks, mga Mm. sheeps. So kung imong tan-awon Pastor James, diha sa paagi ni Ginoong Hesus, dunay mga namastor pag-abot sa mga problema, gibiyaan ng simbahan, gibiyaan ang mga katawhan sa Dios. So dili gusto si Ginoong Hesus nga ingana ang mahitabo. Mm. Iyang gihimong example yang kaugalingon nga willing gani Nga mo siya lay nga down. mo lay down sa iyang life for the sheep. Unya naay good thing sa leadership. Kay gitagaan ta ni Ginoong Hesus og opportunity kay ingon siya katong gibasa nimo Pastor nga Mm. napay daghang mga karnero nga wala dinhi sa fold. Mm. Kinahanglan siyang dalon. Dadon. It's our opportunity to preach the gospel of the Lord Jesus Christ. Amen. Nga Amen. madana to siya sa matag churches nato. Yes, we have different mga differences sa churches, pero ang good thing mga kaigsuonan, isa ra man good ang kaluwasan. Ang kaluwasan si Kristo man good. Amen, amen. Ang Amen. tawo nga mosalig diha ni Kristo Jesus, bisan pa man unsa siya ka makasasala, makabaton gyud siya sa Amen. kaluwasan. Amen. Mao nay nindot nato and it's our opportunity sa dihang mabutang na siya sa fold na mapatubo nato siya Mm. pinaagi sa pulong sa Ginoo. Mao nang kita nagamit ang mga staff dinhi. Ang isa ni nagtagalagyo-lagyo man ni pero nahimo silang partner nimo sa buluton sa Dios. We have differences. Mm. Pero kung asa tong butang nga iya sa Dios, didto ta magkasinabot. Yes. Magkasinabot. Oo. So mo nay akong nakita diha. Daghan pa ko isulti pero salamat okay na kaayo to Pastor James ha. Napa ko yung isa ka verse. Oo. 1 Peter 5, verse 1 to 4. Ingon Mm. diri. So I exhort the elders among you, or the leaders, as a fellow elder and a witness of the sufferings of Christ, Mm. as well as a partaker in the Mm. glory that is going to be revealed. Yes. Shepherd the flock of God Mm. that is among you. So it's a very good Yes. command. Grabe ang emphasis, no? Mm. Shepherd the flock of God is among you. Napag yun. Exercising oversight, Mm. not under compulsion, Mm. but willingly. Yes. As God would have you, not for the shameful gain, but eagerly, not domineering over those in your charge, but being examples to the flock. And when the chief shepherd appears, Yes. that's our Lord Jesus Christ, you will receive the unfading crown of Glory. glory. Mm. So, shepherding in crisis, dili lang finances, dili lang sa Mm. global nga gubot karon or na mga flood siguro, na Yes. mga calamities nga di na to mapugan, but even di ay sa pag-handle gyud sa church. Mm. Mm. Givalue ni Lord Mm. ang body. Gilove niya ang mga tao. Dapat mo na nga atong i-exercise. Mm. Unsa inyong take ani? Shepherd the flock of God. Exercising oversight.
not under compulsion, Mm. but it should be willing ang imong Yes. pagpangalagad or pag-atiman nila. Pero ambot lang, no? Pero ako nabi jud pag ko'y nailhan ba nga mura bag ambot lang kung ako na ba ning nag-judge na ba ko, pero Mm. I hope sayop ko. Pero kung sakto ko medyo pa problema gyud ingani. Mura bag makita nako nga mura bag Pangwarta? nangalagad ba gyud sila or murag Mm. kanang nahimo na lang murag network, may nahimo Mm. na lang nga murag business. Mura mo siya naay something nga system ba nga nagdala nga mas gwapo na to mo flow ta according sa katong yung sa early church nga pattern kung mahimo Mm. Mm. nga makaingon jud ka ba nga wala ko nag-judge pastor Yes, yes. naisulti lang ko sa akong opinion ba. Nga gwapo gitong mag-lead sa church nga kung mahimo dili wala nay bahid nga murag makaingon ko ba murag kuan naman ni kanang murag naay something kalainan ba Mm. nga kung wala ning mga butanga maybe connection kwarta I don't know kung mopadayon ba gyud ni sila pangalagad. Mm. Mm. I hope nakuha ninyo akong Yes. point di kay ko kaistorya pero murag nahimog commercialized Mm. ang church Mm. nga kung sabton ang church higher pa ta sa kanang mga negosyo Yes. diha kay we are sa akong na-remember natay theologian nga nag-mention nga ang church is the greatest divine organization di lang sa pang-earth but pang Mm. whole Mm. universe nya Amen, karon amen. murag nahimo lag commercialized. Yes. Mm. But again, ang wala man ko'y dili ko against sa monindot ang church, walay problema ipadayon na kay Mm. I'm for the good na Mm. development sa usa ka local church ipadayon ko. Pero ako nabantayan is kada bang mura bag naglisod na ang mga believers nya Mm. makita nimo nga naay abuse gyapon ang hitabo. No. Unsa inyong mga kuan ana ma-take ana nga Mm. dapat mabalik kay ingon ni Lord shepherd the flock nya karon Yes. murag nanay mga pattern or di man po ko against sana pero I don't know kung naba mo'y masultihan sa inyong mind nga let's go back to the original, Yes. to the basic. Pastor Fred? Sakto na Pastor James. Kining ni ang ato manggong pag-atiman sa mga miyembro sa iglesia or sa simbahan nga iya ni Kristo. Atong makita nga tong kana nga context is kung imong tan-awon si Peter ang gasulat gigamit sa Ginoo niana. Si Peter manggod naka-experience siya sa time nga gipangutana siya ni Jesus Christ, Peter, lovest thou me more than this? Ito bitawng panahon nga nangaon na sila sa mga pagkaon, gipangutana si Peter ni Jesus Christ og katulog yun ka pangutana. Mm. Ang last didto, feed the flock. So, ang trabaho gyud nato, shepherd, it means tigpakaon ta, Mm. tigatiman, Mm. tigalima. So tagaan day nato og dakong pagtagad ang pagpakaon sa mga espirituhanong panginahanglanon sa matag miyembro knowing na kanang mga miyembroha naningkamot na sila materially, financially. So tingali pwede ta makatudlo nila og mga financial literacy or unsaon pagnegosyo pero naa man gud na sa ila ha. Mas tagaan na tog higher value ang pagkaon gyud nila kay gi-compare ni Jesus Christ ang katong pagkaon nga ilang gikaon og ang pagkaon nga gikan sa pulong sa Dios mas labaw man gud to nga mohatag og kalig-on sa atong kinabuhi kay magunsa man kung we are strong physically but spiritually we are weak. Mm. So mo na nga diha nga panahon gitudloan ni Jesus Christ si Peter nga mas palabihon gyud ang pagtudlo sa pulong niya kay moabot ang time nga dunay mga material needs, mga financial needs nga mogawas sa matag pamilya. At least kita nga mga leader, kita nga mga pastor, atong mag-guide ang ato ang mga membro subay sa pulong sa Ginoo. Mm. Wala man gud tay laing gibasihan. Mm. Unya dili na lang gyud nato ikatingala nga naa gyud sama sa mong giingon Pastor James nga nagyoy uban nga murag commercialize na kaayo. Unsa pa man ilaha man pud na wa man nato sila buti niya na. Okay, yeah, correct. Ang atoa lang is nakita nako ang imong sinseridad Pastor James that you have that zeal to really go back to what is
kining ni ang exercise by the apostles, by the disciples of the Lord Jesus Christ, and which is the best nga Mm. mo'y atong himuon sa atong kapanahunan karon. Kay kita gitudloan man ta nga be not conformed to this world. Mm. Dili ta mo conform ining niya nga kalibutan, but be transformed by the renewing of your mind. Mm. Kung pasabot nga ang church, which is the spiritual marketplace sa mga Kristohanon, kinahanglan maka-avail sila sa mensahe sa pulong si Dios nga may muhatag nilag kalig-on nga mopadayon silang mahimong stronger sa ilahang Christian faith aron naapay daghang mga katawhan nga madana to sa flock or sa fold nga imong gibasa ganina Pastor Mm. James. Sa ato lang ng pasagdahan ng uban Pastor James nga ingana ang ilang Mm. total at least kita. Ingon man ang Bible, so then every one of us shall give an account to God. Amen, Mm. So amen. ang nga importante nga magkasinabot ang tulo, magpadayon ta sa Lagi. buluhaton sa Dios Amen, nga amen. ang Amen atong kayon. baruganan gikan sa pulong sa Ginoo nga without hypocrisy. Unya giingon pa didto sa imong gibasa, without controlling. Mm. But pasabot nga yes, we have that authority from God and will not use that for the Dili occasion of ka our flesh. mag-manipulate. Yes, not to manipulate. Dili nimo gamiton ang kahigayunan bitaw nga nahimo tang pastor nga makabenepisyo tas tong mga membro. Dili man ingana ang gusto sa Dios. Ang gusto sa Dios usa ka relasyon nga naa ang gugma sa matag usa, dili kay luoy biya kay mga membro karon panahon nato sa crisis Pastor James. Unya ang uban para nila but pasabot ba nga maoron ang panahon nga ipakita nato ang atong suporta sa atong Mm. mga membro kung naatay ato. Mm. Nga Amen, ingana, amen. Ang ako pong pagsabot ana nga Mm. shepherd the flock, pakan-ag yun. Yes. Ano ba, pakan-ag yun. Kay pag-abot sa mga lain-lain nga mga pagsulay, Mm. ang pulong sa Ginoo mo'y mo stable nila sa ilang Yes. lakaw. Good. And then mo na nga ang problema kung ang pastor medyo naay kakulangon diha. Diya kana na. Mo nagigi 3 times no Mm. nga gi-mention ni Lord, Oh. gi-emphasize kang Peter nga Gugma ba gyud o ka nako labaw ini? pasabot Mm. importante gyud magpakaon sa pulong sa Ginoo. Sa inyo, mas importante ba ang pulong sa Ginoo or ang sermon or mas importante ang kanta? Sa may take ninyo ana? Mas Ah, importante ba ang praise and unya na worship Pastor or James, ang ako sa gamay lang. Oh, sige, sige. sige. Kami sa amuha nga church Bible Baptist Mm. og nakatunan ako ni sa Metro Iligan Bible Baptist Church. Ang Metro Iligan Bible Baptist Church under ni Pastor Paul Pontillas, Mm. naa ta ng musical instruments. Kumpleto. Kumpleto. Pero dunay balanse mo nang nag-follow og mga nota. Nota gyud na ang ginakuan para dunay harmony and balance. Mm. Para dili maglabaw Kana ang bang sa East-West na? Kamo na? dili dito sa Silvan Dito sa Village. Oh, oo, ang naman iyang naman anak na pod eskwelahan no? mga musician man iyang Okay, anak. sige, So sige. wala tay problema when it comes to musical But instruments. the priority sa dapat unahon. Yes, ang tuyo gyud para nako ako nakita, ang tuyo sa mga kanta, mga hymns, Mm. ang tuyo ana hymnals or unsa pa na, ang tuyo na to prepare our hearts sa Mm. pag-receive sa pulong sa Dios. Very Mao good. na, mao So na ako. actually nangutan ako para namo gyud nagtan-aw or naminaw sa ato karon nga wala idea ba Mm. naay nag-observe sa ato karon. Like karon sa ato atubangan nag-observe na kay ngano man karon sado siya mosulod. Kana, Ato sa pasudon ka Yes, diri sige, sa sige, tagamay. sige. murag Sulod sa kadto diri ang ato ang salamat gwapa kayo. kayo nga Salamat Pastor Helen. Mama. Unsa man ni siya? Oh, Unsa man ni? kuwag. Lami kayo Okay. niyo. So coffee sa Coffee. pagkanindot. Salamat kayo Salamat Pastor Helen kayo. ha. Sige samtang naghatag siya kini nga episode is supported by DJ Pro Audio and Wow. Lights, Thank you, thank you. your trusted partner in premium audiovisual production and event technical solutions. You can call them 0917-870-8068. DJ Pro Audio and Lights, where technology meets experience and every event becomes exemptional. So, ginawas ta gamay. Oh, sige. Init imo ha? Okay ra ba? Nakakuan na. Naka-zip na ko gamay. Salamat sa kuan. Salamat Kasip, sa kasip. Yummy. yummy ba yummy? Mm-mm. Mahilig mo kape? Kape, Or kape. kape? Ikaw di, Oh, Pastor Jim. Ganang gikuha ni din. Abi na kung milk tea imong gusto. So, akong asawa.
Uy, Ano regard ito? mangumusta sa ka Jud, Oh, bubring sa sige, ta. sige. Kumusta si Kwan, si Engineer Han, Hani? Okay, I just want to greet my beautiful wife, Honey, and of course, my beautiful daughter, Althea, and my handsome boy, Lucas. Hi, Lucas. Mm. Okay, mayong gabi sa tanan, dakbayan sa Iligan, mayong gabi. So, akong i-greet ang ako ang asawa, si Attorney Jonah Jane Bautista Ubina, kuyog sa iyahang duha ka mga abogado Mm. nga kakuyog-kuyog karon si Attorney Pungasi og si Attorney Aguilar og sa tanan nga mga members sa My Home Church Mm. dinhi membro ni Pastor James. Thank you for supporting your church and your pastor, the leadership of your pastor. Ug alang sa mga membro ni Pastor Jim Alibio, salamat gyud mo sa Ginoo nga dunay batan-on nga inyohang pastor nga andam gyud nga muwali sa pulong sa Ginoo aron mapakaon ang matag miyembro sa iglesia, no? Salamat kayo Okay. ining opportunity nga mahimong miyembro pod ining ni ang podcast dinhi nga pa-invite. So thank you Pastor James Oh, Kunato. okay, napamantay susunod na pod part 2, Uy, Amen, amen. no? kanindot anang naa Nya oy. magtika deeper ang atong Wow. istoryahan. Mm. Di, Ah, pwede ko yes, modugang go ahead, atong go ahead. inyong kuan. Sa tayo mong pangutana about sa mga pastors karon no nga naay mga abuses. Uh, it's real. Naay kuan, ako'y nabasahan lang ba nga usa ka post niya. Di na siya mo believe sa Christianity because of Tungod. these pastors. Mm. It's very rampant all over the world. Mm. Yeah. Ang Christianity it becomes a business. Mm. Ang ingon niya dito nga, I can't believe it anymore because tungod sa mga pastors nga yan nakita nga na yung mga abuses mo sa Mm. leadership Mm. with terms of money, relationships, na Mm. may inana. Kung imo pambantayan karon din nagidaghan kaayo nga mga pastors nga series of mga events ba nga Mm. fall ba, Nangatagay. sexual immorality, Globally, ha? globally ha, Globally. nga mga Sikat prominent ra ba kayo? Okay. Mm. na siya nga mga Nya nga theologically nga wise pud ra ba grabe, ni Oo. mga grabe pastor? grabe jud kayo, kasad kayo ba. Mm. So, ako pong kuan masad kay ko nga mamati ba og ingon ani bitaw nga mga events nga nahitabo. Sa 1 John chapter 2 verse 16, giwarn na mong gutadaan sa Ginoo nga kini nga worlds being governed yun with lust of the flesh, Mm. lust of the eye, and the pride of life. Mao man gud ni ang tulo nga you mention ana nga verse Yes. ba. Mm. And then ang mga pastor sad to say, maybe usahay kay na tabunan siguro sa kuan po taka sa ilahang mga challenges sa ilahang personal nga life. Pero sa walang thought with regards to these people nga namati karon nga usahay nga discourage ka sa pagpangalagad sa Ginoo tungod sa mga pastors o sa mga alagad nga instead of being a shepherd but they become a wolves in a sheep's clothing nga usahay nag-abuse sa authority and then na-feel nimo nga usahay used Right. nagamit ta ang imong kinabuhi o imong pamilya ani nga klase nga mga leaders. What ako po dili man ko perfect nga leader pero gusto na ko ikuan it's unfair it's unfair for those people nga nagtinuod in the Mm. past Mm. kung muundang kas papagalagad sa Ginoo because of these pastors. Mm. Kay kung tan-aw nato ang ato ang mga church fathers, sila si Peter, sila si John, ug ang mga disciples, they died because of the gospel. They are not living in the castles. They Mm. are not living as a rich men and women in the early church. They died. And these people, ilahang gilabor ang ilang kinabuhi because of their love for the Mm. gospel and for our Amen. Lord Jesus Christ. Mm. Mo na nga kung ma-discourage ka magtanaw ng mga contemporary nga mga leaders. Try to look back. Mm. Naa sila si Billy Graham. Nga nakita nato nga grabe ang ilahang paglabor hantod nga nangamatay na lang sila. Mm. Daghang kitang bakitaan sa mga church nato nga mga leaders nga faithful kaayo hantod nga nangamatay sila. Kung dili pa yung gali na siya enough. Look at the cross. Our Lord Jesus Christ died Amen. on the cross. Mm. He is the ultimate leader and shepherd nga ato agyong tan-awon para nga magpadayon ta sa papangalagad diya sa Ginoo. Amen. Nakasabot mo ko nga usahay medyo ang atong na topic is mga pastor kay shepherding mo gud atong Yes, topic yes. niya. Oh. The same time, dili po nato pwede kalimtan nga daghan po'y problema sa mga members. Yes. Pero wala lang ta nag-mention sa ila kay ang ato karon shepherding in crisis. So nakita nato nga naka-mention sa ato ang mga gibasa nga mga verses nga nagpahibang ang nadaan si Lord nga naay ing-ani manghitabo na mga hired, mga fake nga mga shepherds mo na nga nindot gyud na magtinabangay. Mm. Nya kaning atong gibuhat karon isa po ni sa mga makaingon ta ba nga gamito ni Lord nga
mag-remind sa matag Mm. usa. Amen. Ako personally, I'm not against pastors. I love pastors because Mm. mao man ang atong tawag pod. Mm. Siguro ato lang gibuhat karon na nihatag lang tag opinion o gamay nga kung na magi-rebuke sa inyong pagtuo, rebuke o correction, nga gikan pod sa atong kasing-kasing nga ingon Yes. nga ka-remember man gud ko, Pastor Fred, Jim, na naay mga Filipina ba nga nag-abroad somewhere sa Europe. And then diha nga area sa akong hinumduman, di na ko makuha ang pinaka-detalye pero ang context sa story, tinuod ni siya nga story nga Mm. na iniabot nga gwapa kay nga Filipina, gikan pa gyud sa Philippines, ni-stay siya ana nga bag-o nga lugar sa somewhere sa Europe. Giduulan gyud siya sa mga Pilipina pod, giingnan Mm. nga something ibisaya na lang nato nga, Ma "Day, kanang karon sa pa ka niabot diri, happy welcome diri sa ani nga lugar og day pwede ko mohangyo." Di gyud sila kaila. Oo. Kanang, "Day tarungon nato atong pag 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 kinabuhi diri ba nga lugar kay gwapo ra batag record diri day. Mm. Basta Filipina." Ana gali? Oo. Basta Filipina day kanang taas kay tan-aw ang mga katong mga European Oo. ba kay kasaligan daw dili mo kag ana ba. Mm. So day, hangyo lang ko day nga ako day naa pud duol sa kuha. So sa imo kay bag-o pa man ka, nag-remind na pud ko sa imo. And then didto niya na-shock siya nga, "Hala, naa day ing-ani nga Oo. situation." Kaya ang uban daw nga mga foreign nga mga babae, ang ilang tanaw is negative na ang image Mm. ba. Mm. Pero pag Filipina inilog. So Oo. Mm. mura pag ingani pod ba nga kita mga pastor sa tinuod lang challenge you kayo Mm. kay we are representing the chief shepherd ba. Mm. Yes. Nya naabi tay mga weaknesses, na atay kakulangon, na atay mga kaluy-kaluyahon. And then unsaon nato na pag-challenge ba nga magdala tag buluhaton sa Ginoo, nagdala ta sa pulong sa Ginoo, nagdala tag mga tao, Amen. nya naa pa gyud tay gipangbati, nya naa pa gyud ganahan nato, naa pa gyud tay kaaway. Grasya na gyud sa Ginoo nga Amen, amen. makalawtay ta. Yes. Amen day. Na ako'y ikuan ana Mm. Pastor James. Nindot kayo tong insights nga gihatag ni Pastor Mm. James sa ato aba nga kung imong tan-awon ang gusto sa mga nakauna niya didto nga mga Filipina nga makabalo siya nga bag-ong niadto didto nga lugar nga ma-preserve ang ilahang dignidad ba Correct. isip mga Filipino. Mm. Sa ato pong mga pastors in application kay shepherding man ni karon unya na touch naman nato ni nga topic. Ang gusto pod nato nga mahitabo sa atong panahon karon kita nga mga bag-o Mm. magmatngon ta kay duna biyay nag-una nato nga nagtarong. Mm. Tama. So ang kuyaw kung ang mga nag-una mo'y wa nagtinarong, mao na'y kuyaw. Pero salamat nga dunay pulong si Dios, gitudloan ta sa Book of Acts chapter 20 verse number 28 ingon siya, "Take heed therefore unto yourselves and to all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers, Mm. to feed the church of God, which he hath purchased with his own blood." So Mm. it's a Amen. constant reminder sa matag pastors nga una sa tanan tong sa amoang pagskwela sa pastoral theology, Mm. dunay isa ka subject namo nga kanang gitawag og pastoral problem ba. Mm. Oh. Sa atoa pa sa komedya nga istorya, the pastor is the problem. Oh. Hallelujah. Okay, Mm. ingon siya, take heed to yourselves. Buot pasabot, ang una natong bantayan, Ito kagalingon. kita tong kaugalingon. And how can we feed the words of God sa mga katawhan niya nga ikaw mismo ka magbantay sa imong kaugalingon? Lisod kay nga mamadlong ka sa uban, mag-challenge ka sa uban niya imong kaugalingon wa nimo nabadlong og na-challenge. Unsaon nimo na Ah, pag-manage ba? Ingana nga kano sa ka makaingon nga sakto ka? mm. Kana bang kung ikaw ra pirmi, so dapat naa kay Ingani group gyud of people gyud nga nindot kayo magpalig. nindot na Pastor James. Dapat sa church dunay check and balance. Oo. Ang Correct. pinakaunang check and balance nato is Sawon. of course ang Holy Spirit, Mm. ang Word of God. Di ay kabala ka Oh. sa di okay na dali Sorry, kay Holy Spirit. di kay ang asawa mo god Lagi. matod pa nila the second Holy Oh. Spirit. So okay ra gyapon. Pero ang Holy Spirit gyud hayop kalimot. But in practical, Oo. kato Pastor James naulahi ra po sakto ka. Imong yung asawa. Tubag siya dito Oh. ya. Imong asawa. Ang asawa. Oh.
Hanapin ako si Kini si Engineer Harry, oh, si mga Manny oh, ni Pakpak ba oh, kining proud jud ko sa kumbana ba? si Pastor Jim pwede nato ni si Pastor Jim himuon natong isa sa nominee pohon og Mm. maghimo tag party list. Hmm. Uhaw party list. Oh, Oh, tama. kabalo ka unsay Unsa man meaning ang uhaw? uhaw? UHAW, Mm. uhaw. United Husbands Afraid of Wives. Ah, Oh. Sa Cebuano Ano pa, man gud nga. nagkahiusang mga bana nga mahadlokon sa asawa. Happy Oh, wife, happy life. happy life. mm. Happy husband, suspicious wife. Oh. Dito, let's go back to the topic. Nothing. Tingnan mo kini akong mga bisita, yung mga gwapo lagi na inyong mga Oh, sige let's go padayon back to ta. the it's a take heed to yourselves. Mm. So, first of all, nakabalo ang Ginoo nga sa ato ang kinabuhi nga mga gitawag niya. Nahimo lang tang perfect diha siyang atubangan sa dihang iya tang gipasaylos tanan natong kalapasan. Mm. Sa dihang ang dugo ni Ginoo Hesus Kristo mo'y gilimpyo nato tanan pero along the way kabalo ang Ginoo nga dunay mga failures nato. Mm. Mao nang gusto niya nga matag adlaw sa tong kinabuhi magbantay tas tong kaugalingon. Kay sama sa giingon ni Pastor Jim Alivio, tulo. Lust of the flesh, lust of the eye. Diyan ang ingon na. Oh, Di okay ra imong gyapon. gikot, imong gikot karon. Imong gikot Oh, dapat sa gyud judge. no mosulti gyud Oo. ba. So, and the pride of life. So Mm. kanang tulo ka buok, mga bantayanan na nato diha sa bulaton sa Ginoo. Mao na nga una atong kaugalingon. Ingon din siya unto all the flock. Mao na nga dili nato alang sa mga members, mga listeners, viewers nga dinhi sa live podcast sa podcast dinhi ni Pastor James Conato. You need to be aware also nga ayaw ninyo lantawa ang mga pastors nga ang mga pastors himantayon. Kay ang Bible nag-ingon man siya, take heed therefore unto among kaugalingon among bantayan. Ikaduha inyo. Mm. Ningon siya unto all the flock. Mm. So ang mga members bantayan mo nang Himantayon dili yun mi yung pastor. Himantayon di ka, mi pastor. himantayon, di mi Himantayon. marites, Mm. pero kamo nalay analyze ug unsa gyud nang naa. Mm. Kamo Hindi. na lang. Kay lisod man kayo, dili mi kabalo muwali unsay inyong need. Mao nang kinahanglan ang mga pastors naay pagka NBI, Mm. naay pagka CIDG, naay pagka naay pagka kining Grabe investigator. gyud no. Daghan ko na Kay learn ingon ba. man siya nga to all the flock. Mm. Kay how can we address your problems kung wala mi kabalo? Mm. Mm. Dili man mi magpasalagma-salagma, wala man na Mm. sa amoa. Mm. Of course, we are Pero led by sa the Holy inyong yes. church, Pastor Fred, Oo. naamoy counseling. Yes, naa na. Nagdawat mo ana. Oo, Ah, naa. okay. So naa na atong pero in all kuan kining ni ang dunay kasala, dunay problema. Nay mga Ang proper nga na mga sa tawag mga mga reprimand. pamaagi Mm. Pero mao ni isa ka butang ang ato yung i-apply diha dili balaod. Grasya gyud kanunay. Grasya Kay sa kun Ginoo. balaod kana nga miyembro dili na nakabalik o Mm. kita pod nga pastor di na nakabalik. Correct, Kay correct. kadaghan biya pud ta makasala personally Masipyat man gyud ang diha tao. sa Ginoo. Mm. Pero tungod kay ang grasya man sa Ginoo mo'y gipatigbabaw, nakapadayon ta, nakapabilin ta mo nang kinahanglan tong pabilin sa pagsimba. Kay diha sa pagsimba makorek ang matag usa nato ug doon natay harmony and unity sa atong church. Amen. Aron we grow together and God can use us together. Mm, So amen. mao na ang Amen, kuwan amen, ba. amen. Nakaidungag di. Nalapit nabot sa kong mind, di ba nga, usa ka quote nga, nabasahan ako sa una. Nga, ano siya nga, yun sa tawag istoryahan nga. The way we relay the message is as important as the message itself. Mm. Mm. Inana ang pagka-istorya ba. So, we are the carrier of the message of the Lord. Kita man gid may naga-preach. So, importante kayo ang role nato as atong standing, tubangan sa Ginoo, tubangan sa tao. Kay kita nga mga pastor, lahi ta sa uban nga mga leaders ani nga kalibutan. Mm. Sagaran ani nga kalibutan kay leadership is influence man gid no. Yes. Oh, yeah. Ani nga kalibutan kung nakadaghang kwarta, naka-influence. So kung naka sa posisyon, Naka-influence gyud. naka-influence. Dagko kay kaghatag ka ng influence of course. Kita nga mga pastor, wala man tayo daghang kwarta. Mm. Oo. Wala po taan kay mga posisyon sa Mm. kuan. Siguro sa naong pwede ra no. Pwede ra tagamay ana. Glory to God. Hallelujah. Kaduha ra taan no. Oh. Ay, Ang di ato asa ara siya gyud. sunod ra ko ani. Oo. Na. Ang ato yung kuan. Ang ato bitong murag hatak sa ato ang Mm. influence sa church.
Kay kini yung atong integrity. Yes. Kay once nga ma-fall niya siya, ang integrity mo God speaks about our relationship with God and ang ato akong pag-behave as atong self Mm. as a pastor. Dili man ta ingon ta nga perfection, there's no perfect man God. Only Jesus Christ perfect. But the moment nga ang ato ara yung hatak God, kay ang ato ang integrity kay what if? What if ha? Mm. Maingon ko, si Pastor Obina Mm. na fall sa sala. Mm. Mm. Na fall siya sa immorality, ha? Mm. Mao ba? Isa ka babae, dili babae lalaki. Magsino ni mo na Oh, siya. Magsino ni mo na, mas grabe, Pastor. no? Grabe na, Wag Pastor. na wag yun na Wala siya ginawa. kapadagang ato. Pareha ko palagang. Wala Kuya gid. po niya, oh. Dili ka Pero na. ang Oh, imong pag-deliver ba kay mura oh, professional kay Marites ba? oh. Lagi pastor Paano siya? magwali Kita ba? nga sa Pastor. Ah, Normal gina, no? Lagi Walang tayo lagi. perfect, pero Bugata we to, have no? to be careful. Lagi. Nakoy Okay. pangutana sa Okay. inyo, pastor. Naa na magyud ano nga take heed, be careful gyud. Mahirap ba maging pastor? Lisod ba? Lisod siya. Personally, Mm. human as we are, lisod yun kay siya kay dili man sa pag-unsa, sayod ta nga dunay mga pipila sa mga pastor nga nangahulog sa immoralidad nga kung atong i-compare sa ilahang naong ug sa ato mas gwapo pa si Pastor James Cunato ug si Pastor Jim Alibio. Kung nangahulog gani sila nga medyo ingana medyo ingana ang ilang panagway, kita pa kaha Mm. makapanigurado ana. So In ang Jesus' buot name. nako ipasabot Mm. ba nga lisod gumikan kay every day we are fighting against our flesh. We are Lust of the fighting against flesh. our lust. We are Mm. fighting against our Pride. pride of Mm. life. Mm. So you're fighting every day. Mm. So it's not an easy battle. So dili Tinuod. siya sayon. Mao na nga kung doon naman gani magkasinabot, kitang mga pastor. Mm. Tinuod I na. believe nga Amen. kini Amen nga pa. podcast na hisgutan nato ni, it's not to kanang naang pakaulawan nato ang uban tungod kay wa pud ta mag-mention og pangalan din eh. It's not nga pahibal-on nato ang kalibutan nga naay mga nanghitabo na ingani. Yes, it's a reality. Pero ato lang gipakita dinhi sa podcast karon ang kamatuoran ba nga despite nga dunay mga ingana nga mga pastors nga naglakaw subay sa ilang kaugalingong unod, i-encourage namo ang mga viewers or listeners, audience sa ini nga podcast nga naa pa biyay daghang tarong nga mga pastor. Pipila ra na sila nga nangahulog ni ana sa sala pero by the grace of God kami mga kaigsunan nga niya dinhi uy naningkamot tag pakig-away sa sala. Amen. Ano Amen. man kinsa pa may mopadayon og wali sa maayong balita nga ang atong integridad sumala pa ni Pastor Jim Alibio nga nakanunay nga nakasalalay. Abi gani nako gwapa kay ta gikahulugan ana nga babae. Lahi man dahi tuntuang nga pagkahulog dahi Oo. didto man sa Kasi late bloom didto man sa lain nga kuan wala ko kabalo no sa akong i-react. mao gani. Bitaw niami dinhi karon aron nga masayran sa mga viewers ini nga podcast. I believe kini nga podcast moabot ang panahon nga mas mudaghan pa gyud kayo ang viewers ini Amen, gumikan kay Amen. Amen. ang atong gi-exalt dinhi ang pangalan man ni Ginoong Hesus Kristo og ang iyahang grasya nga dako pa kaayo nga pwede pa nga ma-utilize sa mga tawo. Mm. So mo na nga I believe encourage gyud ta mo nga padayon mo sa pagpaminaw niini nga podcast. Nakalusot Ha? nakalusot. So Praise the Lord. Pastor James, Mo ikaw na na po. nga kato ako lang idunga gamay nga Oh. ningon man si Paul nga do not put confidence in your flesh. Yes. Amen, amen. Sa tinuod lang everyday jud ang struggle no. Mm. Pero grasya man gyapon sa Ginoo. Salamat nga Lord sa dili na, grasya. Mo na nga pwede man ta wa man ta kabalo unsa may tabuson na pero pwede ta mohangi sa Ginoo Lord. Kada bang Spare protect lang ta. us sa mga dagko nga mga temptation kay katong giingon nimo Pastor Fred nga nagiuban nga di mapurmang naong pero nakakuan gali kita pa ka nga sama na Superman Oh, na si Coco Martin. agoy. So nya ako mura man kog si Si Jupet Rico Rongolia yan. kaya akong buhok. So anyway, ang ato lang nga naagi mga challenges. Amen. Dili perfect ang pastor, dili Mm. perfect kay shepherding in crisis man so Mm. dili gid perfect. So sa ato lang ipaabot sa tanan nga
wala ta naghimo ani nga podcast to kana ba mura bang mutira discriminate o or mutira to sa atong the same nato nga community dili attack against na mo another na pastors. correct nata karon para ba mo Sige, sa ba mo sige, sige. explain ta nga ingon nga tao ba pero Ac- ay mo kabalaga kay dili man daghan na may Ah, naa pa magyapoy daghan nga mga Actually, pastors. kung pipila ra na masabtan ako nga ni nakasala. Pastor James, wala man ta nag-attack o personality. Wala. We are attacking kanang itong reality ba nga Nga nanghitabo gyud nahitabo siya. siya. Mao na siya ay ato Dili lang ang past until now. Yes, ah, oo. ang nahitabo man gud may ato ang gisgutan. Dili Mm. siya person. Yeah. It's an event may ato. We are fighting against sin, Mm. not against the Mm. pastor. So, naipangutan ni Pastor James nga lisod ba magpastor? Kana lisod ba gyud na para sa Ako, imo? honestly ha, ang kining yung unique kining pag magpastor. Sa katong bitong nagkuan, nag-desire diha nga magpastor. Sige, kinaminaw Sige na kana dili. Pag-isulti mo na. Katong to nag-desire magpastor. Ah. Kung wala gyud mo gitawag, ayaw please, ayaw gyud Ayaw sulod, na lang. ayaw gyud taon. Unya gisit-sitan Pastor Jim. Ayaw na lang gyud kay Ang di gyud ka gitaguyan. magdugay. Tinuod Di gyud. gyud ka magdugay sa kay lahi ang pastor sa uban nga mga trabaho Yeah. aning kalibutan na. Kini nga akong mga kauban diri sa uban nga mga pastors nga naa sa mga churches karon, wala man sila nang apply. Oh. Nga mingon nga, "Sa pastor, pwede ko mang-apply pagka pastor." Huh. Actually, it's a process. Mm. O kato siya nga process nga ginagian namo. Mao toy nakuan nga hantod nga nahimo ka nga pastor. Inana man gid siguro mo no. Ako kay inana mo gud nga akong encounter Actually, god. oo. It's a process man god. Mm. Nga na wala mo ko nga pwede ko mga apply da pagka pastor nga na sa pero sa uban nga Pero sa organization uban nangitabo po na. pwede po na siya no nga mga apply gud no. Nga Okay pwede ra. ko mga apply sa dagko siguro kayo nga mga organization, pwede siguro no. Pero kung wala ka gitawag ay na lang gyud kay kuan ni siya kining grasya gyud sa Ginoo kung makakuan ka sa pagpamastor. Dili I na ko ikuan ang detail kay mahurot ato atong tong time. ato tong i-justify ang imong explanation Pastor Jim ha. Oo. Ah, sa tawhanon nang-apply Mm. or kanang sa term ni Pastor Jim process. Mm. Anyway, kung imo nang lantawon that is human side. But in God's side, He is the one who is calling us. Mm. Siya gyud mo'y nagtawag. Mm. Tingali lang ni agi lang ana na nga mga proseso ay uban nga pwede ko mag-apply gi-approve then na pastor. Pero ultimately, it's God's calling. Mm. Ang paglahutay nato diha sa buluhaton sa Ginoo, it's not because of our human nature. That's because of the calling of God with grace and with blessings. So, tingali akong giingon lagi nga lain-lain siguro ang pamaagi. Pamagi. Ang uban nag-apply then na pastor sila na Mm. do na take offense anang sa gisulti ni Pastor Jim kay ang Ginoo may nagtawag. So, ang point ni Pastor Jim Alibio is kanang naang tawag yun siya sa Ginoo. Gitawag Pwede yun man sa for hire good. Ginoo. Gitawag. Dayon iyang giingon nga kanang kun wala ka gitawag ayaw na lang og kuan. Sakto gyud ang naa siya kay mabati man nimo na along the way nga wala gyud ka tawga. Imo gyud ang mabati. Tinuod mo Imo nang gyud uban ang mga wala gyud. mo na nga dili lang pud ka maulaw kon pananglit og mukwit ka ana nga kanang naa nga gitawag posisyon kay dili man pud ka kansi. Mm. You can be a supporter sa church. Dai daghang pamaagi mga magamit as Ginoo kay dili man tanan magpastor. Mm. Kay kung ang tanan magpastor Wala na Wala na member. wala Wala na member. member. Mao lang na. So kana lang siguro. Naka-mention mo katong ganinaw kay pag once magud si Pastor Jim mga mo istorya, medyo mo ginhawa sa siya. Oh. Kamo diha ang gusto mo mo Seryoso pastor. kay ba, Wala no? ba niya ikaw pa maminam Oo. sige unsa Oo. ko may mo buhaton. Oo. Kay maka-mention mo gud siya Pastor Fred kanang medyo ato butang temptation. Oo. As a pastor ni ana naman mo daan nga di lalim. Mm. Di unsa man ato na pagsulbad na. Mm. Sa amo ba sa inyo? Pila na mo katuig sa ministry? O na magi mga temptation. So giunsa man ninyo na mga ma-overcome na nga kana ingana nga mga laglom ug delikado nga kahimtang. Ang kuan kun minyo ka sa amoa. Mo ni actually gusto mo madunggan gyud sa uban. Sa amoa ingon ni ani aron masayran lahi-lahi man ta og church administration pero alang sa amoa nga mga Bible Baptist majority dili man pud tanan. Dili gyud ka i-sent out or dili ka iadto sa mission field kon una sa tanan wala kay asawa. Mao gyud nang naa. So dapat naa gyud. Dapat gyud, dapat minyo gyud. kay ang Bible naingon siya
a bishop then must be a husband of one One. wife. Oh. So qualification na buti pasabot nga kabalo ang Ginoo nga dunay temptation diha sa ministry labi na kining ni ang mga babay. Mm. So dapat duna gyud kay kahadlok sa imong asawa. Kahadlok sa Ginoo din kahadlok sa asawa. Kay kung mahadlok ka sa Ginoo niya di ka mahadlok sa imong asawa nga makit-an, mas kuyaw na. Mm. Dapat mahadlok ka daan sa imong asawa. Correct. Kay kung wa kay kahadlok sa imong asawa, samot na sa Ginoo nga di makita. Nga di makita. Oh, kana gani mong asawa nga mo'y imong kuyog kada gabi di ka mahadlok. O samot na sa Ginoo mo nang praktikal. Dapat kitang mga bana, kitang mga paso natay kahadlok sa tong asawa. O kung atong asawa nagsilo sa ato godly na siya nga proteksyon nato. Kay nga atong asawa taming na sa atong mga mata, taming na sa atong pagbati. Amen. Nakaw gani mo sa dalan nga naiputi kay paa unya mo aksyon kag ana, di ba makusian ka sa mga asawa imong kilid. Mm. Mo Kaya nang ingnon man ka nga, mahal kay na nga crispy pata. oh, Di ba? mo nang Puti man ang paa sa baboy. mahibaw-an Ay, nimo. mahal kayo. Mo na pastor, mahibaw-an nimo nga ang mga pastor nga kanang mahadlokon sa asawa kay dai daghang kinusian ang kilid nang lagom na. Mo na subayon na, subayon na to ni. Ito so ingon ni ana lang ang advice. Pero gwapo na siya nga Oo. advice. Sa imo Pastor Jim, ano sa pamaagi para malikay sa mga ingana nga temptation? Ah, una gid no. Grabe spiritual kay ta. Mm. Pero Ikaw ba yung nag-una-una? Mao gani. Mo istorya ka pinaginawa-ginawa. Oo. Di na kanang kami po kuan kita nakameditate sa pa yan naglahat. mamati kita sa conviction sa Holy Spirit Mm. kay naagid ang iyang conviction permanente. Oo. Mm. Not just sa kuan sa kanabitang the way we relate with the opposite sex. Mm. Pero ang temptation man God, wala niabot ang temptation matod pa sa book of James. Kung wala bitaw na siya na desire Ah. first sa kasing-kasing. Mm. Bro ning kuan siya ba ning kaya to diyan na lang ko Negative sa oo, kasing-kasing. naay usa ka Nagdimok. mentoring gud namo sa amo akong leader ba kay Mm. sa among sa national sa amo ang head kay ang iya yung permit remind namo kana yung private life nato ba Mm. private life gyud and then I mentor pod niya nga which is mga 17 ang edad nga author og mga books nasa Philippine National Bookstore ang book Mm. ani nga pastor kuan kani siya kaning well known po nila na pa-mention pero siya kani siya nga pastor nga author og book veteran kay nga church ah, father nga pagkahuman naga-disciple siya og mga pastors nga dili lang pastors pero katong yung mga head og mga organizations nga mga pastors mao gyud na iyahang kay head po sa PCSC before. Oo. Mm. So na siya giingon ba nga sa ilahang kuan sa ilahang during sa ilahang mentoring with my mentor also nga na siya gipakita nga newspaper. Pagkita dito sa newspaper na dito headline of sa ka prominent nga pastor nga na-fall sa sala. Kaya na-confess din siya sa iyang kagaling. Mm. Naano siya inanak nga bata Mm. sa una, baby pa ba? Pero nigadako man nga baby. Mm. Hantod nga murag gyud siyang daddy. Kana hag siya matag Mm. Sunday ana. Hantod nga nadalaga daw ni siya. Hantod na nadalaga gyud maayo ni siya nga Mm. iyang kinugos. Mm. Hinaanad man nga mohag sa iya, mohag matag kuan. Pagkadalaga na daw kay tingala man siya nga bro nag-look forward naman siya ato nga klase nga mga hug ba sa ato nga iyang kinugos. Mm. Nag-look forward siya ba? Mm. Ana na lang siya nga tingala di ba? Dadi conviction din siyang kasing-kasing. Mm. So sa kadato dili siya nga bro mohag ito nga in front. Murag side hugging na lang dayon ang Mm. iyang gibuhat sa iyang Correct. katong kuan. Ang Holy Spirit man gud kay mo convict gid sa atong kasing-kasing. Ah. Mm. Naagid na siya. Kita nga mga anak sa Ginoo okay. Mamati lang ta. Mamati lang gid unta ta. Dili gid ta ma-fall ana nga temptation. Mm. Kung mamati lang kita ana nga mga simple nga mga promptings ba. Mm. Just Ah. like this man. Yes. And then be honest, vulnerable. Iyang gi-open ni siya sa ngano sige unsa dito niya pagka-release di sama ani ba nga. Mm. Istorya ni gyud siya sa ihapon kauban ng mga pastors Mm. nga pampo siya. Mm. Sa, Sige. sa trusted nga mga pastor nga iyang kabal-an nga. Tungod lang ana nga feeling. Salamat na nga Mhm. nga insight no kay. Sa tinuod lang kung butsabton normal mo gud ang flesh nga Mm. ma-appreciate. Normal gud. So nalang kitay buhaton in return nga ang atong naandan sa una dili na nato buhaton kay dalaga naman Ah. dili naman. So Oo. naanay gyud Nanay kalaingan. siya ikaw. Diri pod sa amoa para malikay gyud ta ana. Mm. Kay maningkamot mo gyud ta kay kana intentional mo gyud na. Unsa Mm. ito gingon sa Joseph the Dreamer? Mm. Ni dagan gyud Siya, sa. siya. So pag If mga flee. sexual na galing isgutan dili na madag.
Tribute. Budget lang kay Oh. nagkuan pa ko diri, nag-speak in tongues pa ko, Kinahanglan na oh, mosibat lakaw palayo. na jud ka, Mm. di na dugayon. So, Mm. diri ang gibuhat po sa mga diri nga, for example sa amo, kung mahimo walay basta-basta makasulod diretso Oh. nga mga babae, Mm. especially mga batanon kay kabalo man ta diha ang Oh. magsugod. Pero dili lang batanon kay bisan pag dili na batanon wa ta kabalo sa Oh. last unsay lihok sa flesh. Mm. Naay mga murag layers of barrier ba nga before sila makasulod. Oh. Mm. So, for example, mga lalaki di basta-basta maguban-uban og mga babae, Mm. especially sa mga shepherds, sa Oh. mga pastors. So, kaming tanan nagtinabangay mi ana. So, accountability, Nindot talaga. monitoring. Mm. So, di parehas sa una, sa early years namo sa my home nga tanan makasulod Mm. pero bibo kayo. Mm. Nya Mm. karon no ang medyo kuan murag kag mingaw na ka ba? Mm. Mingaw naman Pero kayo. protected. Pero grabe ang protection. Mm. Nya mas gwapo ang gibuhat sa Ginoo. So naay Amen. mga learning na Mm. mo na nga mag-learn ta sa mga Nag-learn gyud. experience, sa mga nahitabo sa uban Mm. nga it's only by the grace of God kay dili ta pwede pud magmuratag manginambog nga Oh, oh, yes. kay wa mo gyud ta kabalo pero we believe sa grace ni Lord nga mao na mo uphold nato, Amen. mo sustain nato nga maka-say no ta sa Mm. temptation. Yes. Kay ingon nga pastor, mo lagi na ingon nimo dili mo kagupuhan pero namang Mm. namang gyud ma-attract ba so maglikay ta ana. Mm. So crisis man gihapon na Ah, Yes. according Oh. over kana in crisis nga temptations. mga Mm. temptation. Mm. Last nga atong tagag pagtagad gubot naman gyud karon. Gubat, price increasing, Mm. ang stress, even ang mga family karon silently nag-struggle na eh. Mm. I don't know kung nag-open ba ang inyong mga members sa inyo Mm. pero most sa akong nabantayan, nag-observe ko, halos gyud ang mga members especially sa ubos nga area, lisod gyud. Ang fuel pila? 100. 100 pre, Diesel. 100 Diesel Nya, naara ba 120. ko'y nadunggan nga moabot gyud 200. Huy, Grabe, no? Jesus name. So, mao lagi na dawato na lang gyud nato na. So, ingani nga mga situation nagka-crisis akong pangutana, na-war na ba ninyo ang inyong mga manimbahay o kung moabot ni nga ingani nga mga situation, di na bini basta-basta, Mm. naa ba'y magpabilin sa inyong simbahan? Mm. Kasi una mo kuana na. Basin At malimot ba kay ah, kulang sa shepherding, kulang sa mm. feeding sa word. Mm. Ang ila pagpangalangad base lang nga naa sila kwarta, Mm. malipayon sila. How about nga kumot-kumot na kas problema? Mm. Karon lisod na kaayo ang fuel. Mm. So tanan mag-increase. Naa pa ba'y magpabilin basin Mm. wala nay Mm. motunga sa simbahan? No gani. Kumusta? Unsa inyong take ana? Sir Fred, ikaw na. Ah, bisan gani natong mga pastor, mabati man gyud nato ang medyo kining gitawag og kalisdanan ba kay ang value man gud sa atoang kwarta, ang Philippine peso nato, ubos gyud kay siya kumpara sa US dollar. Tapos ang atong mga pali palitonon, siyempre nagmahal dayon ang ato ang government nangita pa og mga solusyon unsaon. Atoa lang ining niya, ah, personally akong nakita is balik tag-ampo sa Ginoo, hangyo tag-ayo niya, nga i-bless gihapon niya ang mga member sa church kay dili man gyud nato kontrolado ang pagtakas sa presyo, ang mga gubat nasulat naman na sa Bible daan. So kini tanan man gud mga preparation ni siya sa pagbalik ni Ginoong Hesus Kristo. So dili ta mabalaka nini, ang giingon sa Bible dili ta kinahanglan mabalaka ini. Kay kining ni Asya moabot gyud ni nga mga panahon. And this world is not our home. Amen. This world is not our home and this world will go kining ni ang worse and worse. Magkadautan gyud ni nga kalibutan. But because we are still here in this world, we are the salt of the earth, we are the light of the world. Padayon lang gihapon tag siga despite sa crisis. Padayon lang gihapon ta nga mahimong timplada or influence despite sa crisis. Unya tan-awon lang nato ang ato ang mga kapasidad kon sa ato ang paggasto ato mga membro ato silang hikayaton nga despite crisis still give kay mao man gihapon ang Yahweh. Ingon man siya give and it shall be given you. Abot pasabot ba nga kuan God love it a cheerful giver. Padayon lang gihapon hatag sa church.
Kabalo man ang Ginoo nga naglisod ang kinabuhi nato kay kitang mga pastor wala man pud ta mohunong sa paghatag. Mm. So ato gyapon i-challenge atong mga miyembro dayon mangayo ta sa Ginoo og wisdom unsaon nga makalatas ta ini nga klase sa suliran or Mm. crisis karon. Mo nang we need to have the heart para sa mga miyembro nga makita nila nga kita nga mga leader wala pud ta mag-live sa usa ka life ba nga grabe pud ang expenses nato, Mm. sobra pud unya we are challenging them. So ato lang gihapong ipadayon ang atong mga miyembro nga mainampuon sila, ngayo tagkaalam sa Ginoo. Dayon ang atong government i-pray gyud nato kay ang atong government dako kay rule ining niyang economy karon sa atoa sa Pilipinas. So Amen. pray nato nga ato ang mga leader dili na unta sila mag sobra nga pamulitika, total layo pa mang 2028 ila sa untang tutukan unsay makaayo sa atong nasod Mm. Amen. nga makakuha tag mga supply og oil or diesel o unsa pa na gasolina or mga resources sa Mm. uban nga barato unya moabot dinhi sa atoa pod nga justifiable ra kayo Ang ang price. price. Mm. So mao lang na ako ang ikuan. Salamat. Pastor Jim, sa imong church kumusta man na-feel na ba nimo ang Yes, crisis, nagid struggle na. karang tinuod and then unsa may atong message ana? Glory to God sa iyang grace no nga Mm. gi-sustain ni Lord sa iyang church. Mm. Um, for 2 Sundays already, I have preached about the message, the necessity of being prepared. Bro, mo ni Good, ako very good. ang kuan, mo ni ako ang topic for Nice. two Oh. Sundays already. So it speaks about preparedness. Just like sa ato ang nahitabo sa Basyang compared sa Sindong, mas dako kay ang Ang water ni Basyang, oo. Basyang compared ni Sindong. Kay kanang among place wala na siya na Pero inana. ang damage mas dako Mas gyapon, no? dako ang sa casualty mas daghan sa Sa Sindong. Sendong. Kay dili man prepared Okay. ang kuan ang city ato nga time. Karon mas prepared. So pag evacuate mo na mga inana gyud nga mga kuan ba mga calls. Sa una wala na siya eh. So kung dili mo ta prepared, the moment nga ang crisis nag-arrive niya, diha pa ta mag-prepare, it will be a casualty sa ato ang Mm. kinabuhi. So kining nahitabo karon ding crisis. One of the role of a pastor, pag hit dayon ani, diretso dayon na ang message dayon, the necessity of being prepared because the future is very uncertain. Mm. And we feel right now the intensity of the kuan, kining ang pressure ba sa Pero personal view nimo, Pastor Jim, end times na ba? actually ang end times nag-start naman sa una pa. Mm. Dili man ta makuan nga Mm. sa una pa man ang end times. In fact, pag kuan gyud sa Ginoo sa Mm. iyang resurrection nagsugod naman ang Mm. kuan na ang end times. Gwapo nga point, no? Actually, sakto ka. Oo. Padayon. Nag Pero ang karon makita mo gud nimo mm, nga halos magsabay na eh. Earthquake, oo. Mm. and then kagutom, Rumors lain. of Oh, Okay. wars. So naala kung gyud tanan. ako may mong kuan, lahi man tag mga views Mm. no about the end times. Pero sa ako the ang ato among God, ang atong days, lahi man gud ang counting nato sa Mm. days ni Lord. So maybe sa ako as a human being, ang birth pains pero medyo kuan na siya, Naa interval ng niya. mga birth Nana pains ang mga birth or pains. nag-labor na Nag-labor anytime na. manganak, Mm. No, anytime. nana siya. Matod pa ni Lord sa Matthew chapter 24, maybe 31 or 32. Ingon siya dito nga, look at the fig tree. Learn Mm. from the fig tree. Mm. And Nga that's ang fig Israel. tree daw, kung naa daw akuan, maglagayag na iyahang mga dahon, Mm. it means nga summer na. Mm. Mamatay na ang summer. Siya nga, kung makita ninyo ni nga mga signs, Mm. it means nga doon lang pagkuan. Mm. Ingon siya nga, kung makita yun ninyo, So personally nimo, personally, nagita na diha, gyud. nanagita Dool diha, na gyud. doon nagita diha. Ang ako alam nga, kini karon atong na-feel sa ato mga kaigsunan nga nakakaroon na mati nga ani nga podcast. I want to tell you, and even the word of God will tell you that we feel all of these troubles, uncertainties, fears, and even uncomfortable situations Mm. in this world. Mm. Katungod kay dili gusto sa Lord nga ma-feel ka at home aning kalibutan na. Mm. Ganun na ani mga pressures mga kuan. Yeah. God don't want you to be comfortable in this world. We are made for something better. Mm. O Amen. gi-prepare na ni Lord para sa toa. Da siya gi-prepare sa toa nga the best nga place para sa toa. Nakikita si Rick Warren na siya sa his purpose-driven life. Di na ko na malimtan niya nga end sa iyang pag-write ato nga topic. Mm. Nadi usa ka missionary nga
abot siya dito sa US. Pag-abot niya dito sa USD, uban niya ang president sa US. Ang president sa US, siya kay missionary siya for how many years sa China. Nag-labor siya sa iyang life sa gospel. Pag-abot dito, gisugat daw ang president o banda. Dudududududud. Mm. Grabe gid ang ilang pagsugat sa president sa US sa barko ba nga ilang gisakyan. Pag naong niya, wa gid naka-recognize sa iya ha. Selos siya, sa Lord. Lain na ni Lord. Ay unfair man kay ni. Kila silang nas kalibutan kay grabe man og kining accolade, grabe man ang Pag-acknowledge, no? pag-acknowledge. Pag-honor. Ako kay nag-labor ko sa akong life sa China, mo gyud nagkuan sa kuha. Wala Mm. man gyud naka-recognize sa kuha ang effort. Sabi ninyo kung sa mga kung sa giingon sa Ginoo sa iyang kasing-kasing, my son, you are not home yet. Mm. Just wait for the grand entrance that I have prepared for you here in my Pagkanindot. place. Mm. So kung kining ako ang na-encounter karon sa kalibutan, I tell you my dear brothers and sisters, gialaw ra ni sa Ginoo whether naa ni mga crisis o wala na, daghan man gyapon tag crisis bisag wala ning gubatan ni, na may sickness, na may mga financial nato nga problems. Pero dili gialaw na ni Lord para dili ta mahimong comfortable aning kalibutana because He has prepared a better place for A big us. amen to Yes. that. Sa inyong Amen. duha, local nga context, local church nga context, prepared ba inyong church for this, na mga signs? In case, pareha man ta nagtuo, no, nga kwaon to sa Ginoo, nga Yes. naay second coming for the Israelites. Yes. In case, we don't know what will happen, how prepared is your church? Mm. Last sa Local, dili yes. whole body. Yes. Sa imo lang local, kay imo Sa diha man ka nag-shepherd. Barangay Suarez, sa Bible Baptist Church sa Barangay Suarez, kasagara link lang ang ato ang mga mensahe ba Mm. about preparedness. Mhm. Prepare. Last kuan naghimo mi sa among 5th church anniversary is ang amuang theme is preparing ourselves to receive the great and mighty things from God. Amen. Amen. So it's more on preparation. Dayon akong nakitaan man good is how prepared our church. Kita nga mga churches makaingon gyud ta we are prepared because anytime mo balik sa Ginoong Mm. Hesus paingon man ta sa langit. Mm. Amen. Dayon magkinaunsa ang dagan sa tong kinabuhi. Gisaaran man ta, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. Pero maghisgot ta sa gitawag bang mga mabilin ba? Nga mga mangguta kabalo kung Sa mga loved ones nga loved ones nangalagad na ba to. o wala. Nagdawat ba sila ni Ginoong Hesus nga ilang manluluwas? Ang atoa lang is murag medyo Sakit. masakitan ta. Kay kining ni ang mga kalisdanan manggod karon sa ato ang lantawon, mao na man gyud ni siya. Mao na man Pero, gyud ni. Pastor Fred, Oh, tagtaod naman siguro ka sa pagpangalagad sa oh. Ginoo. Karon ba ini nga generation nga halos unsay naa sa Bible nang gawas? Ang mga signs kung Oo, imo tanan daghan. naay something good sa atong generation karon. Naa kay pestilences kung imong tan-awon niagi ta og Mm. pandemic. Mm. Correct. So fulfillment. Yeah, Ah, dili to country lang, whole world whole yun. Nya fulfillment. karon no, nanapod. Yes. Earthquakes in diverse places. Katong mga last year ba to? Yes, Last year to no? Or karon ba to nga tuig? kana. So naagya po Grabe na to. fulfillment. Mm. Rumors of wars. It's not just rumors but wars. Mm. Nahitabo na ang gubat karon bag-o lang nga affected ang mga ato ang mga gasolina o diesel. Ang pasabot mga viewers is ato ning opportunity karon nga atong i-prepare ang atong kaugalingon. So kana nga question karon ang makatubag anang naa dili ang pastor. Mm. Ang makatubag anang naa nga pangutana is ikaw nga naminaw karon, ikaw nga miyembro sa simbahan, Mm. unsa ka kapreparado? Mm. Oh. Kay kaming mga pastor sa akong giingon na kagani, we are living in God's economy. So magkinaon sa ang dagan, we believe nga ang Dios mangitag pamaagi nga makasustain sa amoa. Mm. Like Elijah, Elisha, nakakaon man sila sa gihatag sa ubang mga tao, ang Ginoo man mo'y nagpadala. So the same sa mga members, you need to be prepared. Mm. And I believe it's always by faith. Pastor Jim, Amen. prepare imong church? One of the preparations that we do, especially as a pastor, is of course to preach
to your congregation, to your church. So I make a series about the necessity of being prepared. And I use the um in Matthew chapter 25 verses 1 to 13 about the 10 virgins. Because all of the signs he laid down the Lord Jesus at 24. And the kingdom of God will be like this. So he uses the 10 virgins. Uh, all of the 10 virgins fell asleep, the wise and the fool. But the difference is with the oil. Diha ra gid sila nag-differ sa oil ba. Which represents of course, no, sa Holy Spirit. Kaya nag-represent sa Holy Spirit. Nala ko'y nakita akong giingon sa akong mga sa kauban nato sa church nga pag-abot diri sa 10 virgins sa Matthew chapter kuan, diri sa Matthew chapter 25 kay pag-abot na sa bridegroom, niabot na siya. Nangayo og oil ang katong foolish dito sa wise. Ug mingon ang wise nga no, ang oil kay enough ra ni para sa amoa. You go there and buy. This is very opposite to the teaching of Jesus nga help one another, edify one another. You have to encourage one another. Maabot di ang time, especially for that moment nga maabot na ang si Lord Jesus Christ, no? Na we met Him in the air. Nga, ang kini atong pag-prepare, it is individual. Our faith, especially with the coming of the Lord, is very personal. So Yes. our preparation, I tell you, church, it is very personal. Ay mo salig nga suod mo ni pastor. Kay pag-abot sa Ginoo, ang faith sa imong pastor dili gyud makadala nimo dito sa langit. Ayo pagsalig nga ang imong husband duol kay sa Ginoo. Kay ngano, pag-abot sa Ginoo, dili gyud magkuan nito. Wala gyud borrow. You cannot borrow faith from someone else. The preparation is personal. If you want to be prepared for the coming of the Lord, do it wholeheartedly because His coming, He will get us and then ang iyag yung tan-ang account ang atong faith gyud individually. Wow. Amen. Gamay ra kay tag oras pero gusto pa unta ko magdugay Lagi. pa ta pero Mm. natay part 2 pohon. Amen, amen. Ready ba mo? God Part 2? allows. Oh, very good. Then let's go deeper pa gyud sa part 2 Yes. nato. Oh. Kay gani Amen, mga amen. introductory pa man ni atong Mm. episode. But anyway, humano nato ni with fast talk. Mm. Yes. So ang inyong tubag is yes or no or depende sa pero gusto nako diretso mo motubag. Yes. Ayaw mo pag tinagaray. Mm. Tubag diretso bahala di magkadimao. Yes. Importante gikan sa inyong kasing-kasing. But kining fast talk is brought to us by Fix Septage Management and Services. Para sa mga problema sa inyong mga septic tank, you can call 0906-441-1473. Okay. So, Pastor Jim, Pastor Fred, ready na ba sa atong fast talk? Yes. Yes. Oh. Ready ba ang simbahan? Yes or no? Yes. Yes. Faith or fear? Faith. Faith. Nakatulog ba ang simbahan spiritually? No. Sometimes Mas kusog ba ang prayer life karon or nihinay? kusog. Kusog. Yes. Tinuod ba lukewarm Christian sa inyong simbahan? Yes. Naipipila. Sometimes. Mm. Preparation or bahala na si Lord mindset? Preparation. Preparation. Nagdepende ba ang uban sa simbahan o sa Ginoo? Sige no. Both. God and church. Mm. Strong ba ang foundation sa mga members? By God's grace. Amen. Yes. Kung mawala ang comfort, mabilin ba ang faith nila? Amen. Yes. Yes. Mas priority ba ang mga programs kaysa discipleship? No. Both. No. Naabay Discipleship. members nga active pero dili transformed? Yes. Pipila na. Mm. Evangelism, alive or dying? Life. Alive. Discipleship, deep or shallow? Deep. Deep. Sa giving, out of faith or convenience lang? Faith. Faith. Kung moabot ang crisis, mutabang ba ang simbahan or maluya? Mutabang. Inyong mga leaders, on fire or burned out? On fire. Fire. On fire. Naabay unity or silent division? There is a unity. Unity. Mas daghan ba ang attenders kaysa followers ni Christ? Followers ni Christ. Followers. Ang inyong mga youth, rooted or drifting away? Rooted in the Word of God. Yes. Ano sa may yes? Rooted. Ang pamilya ninyo sa inyong simbahan, spiritually strong or weak? By the grace of God. Strong. Bible Going reading, stronger. consistent or seasonal? Personal. I don't Consistent. know about them, but for me. No. Hello, mga pastor ba mo? Dapat kabalo mo. No. Crisis, punishment or opportunity sa ila? Opportunity. Naabay urgency sa mission karon? Amen. Yes. Yes, there is. Pila ka percent? 100%. Yes. Wow. Kung karon mo abot ang peak sa kalisod sa panahon, ready ba ka personally
Yes. Amen. Imong pagtuo, tested or theoretical lang? Tested Tested. by the grace of God. Ang simbahan, refuge o routine lang? Refuge. Naabay repentance or puro encouragement? Repentance. Both. Christ-centered ba gihapon or self-centered? Christ-centered. Christ-centered. Last one, kung si Lord mobalik karon, ready ba ang inyong simbahan? Amen. Amen. By the grace of God. Amen. Ato palakpakan ang ato mga pastors. Amen. Kurang usahay man mag-contradict ba? Mm. Okay, ready ang church pagka man apoy ko. Pero ako lang tanaw ng Kailangan majority. dili perfect maging Yes. ang status. At least majority ang ready. Mm. Gitawag na siya grapturable. Amen, amen. Anyway, kung na-bless mo sa atong ang podcast, ayaw kalimot sa pag-like, subscribe, ug share. James Conato Ministries, available sa Facebook, sa Spotify, o sa YouTube. And then, muna, hangyo lang libre rin ni kayo ang inyong pag-like. Dako na nga tabang para mas mudaghan patang ma-reach out nga Yes, mga oo. kalag. So again, salamat kaayo. Pastor Fred, thank you kayo sa 11th hour. O Amen. si Daddy Jim. So wala na kabalo. Nag-daddy mi kay pareha mi daddy na yung mga anak. So ako Daddy James yun ang nauna ko. Ah, O siya po Daddy Jim po siya. Amen. Kay daddy naman. Thank you so much, Dia, for the opportunity. And also, Pleasure. of course, Pastor June, sa tanan nato diri ng mga pastors nga sa my home church. Salamat kayo sa opportunity to share the word of the Lord here. Amen. Thank you, Pastor James Conato sa My Home Church, mga staff. Thank you for your support and thank you for inviting me as one of your guests here in your podcast. O galang sa mga suking tigpaminaw o mga viewers, encourage nako nga mo padayon o mo pabilin ta o mo like and share sa maong podcast. Daghang salamat. Maayong gabi ka natong tanan. Hallelujah. Amen. Mao na ni. Ano na Mga istoryang puno sa grasya ug kamatuoran. Kini ang Istoryahe! Mga istorya Puno sa gasya ug kamatuoran Kimi ang istorya